Yeah, magbaro no. Diri sa South Cotabato magbaro no walay likorban. Kaya to magbaro no ko magkapalit na tag mga ilim nun. Saan mo? Wine. Ano sa nga wine? Ay, mine. Ayaw mine. Sige, sa kuan lang ni. Ah, sakpan. Sure vlog. Oops. Diri magbaro walay likorban diri sa Surala. Oops. Ya tama baro no. Oops. Adara. Yuhu! Pagkalami, gimingaw na jud ko sa inyo. Gimingaw na ko sa inyo, gimingaw na ko. Sa pagkaron. Uy. Tanduay. Tanduay para lami. Say maayo ani. Saan eh? Alhambra. Okay. Sa inyo hamain? Sa inyo ha? Sige ba dito hamain? 1,000. Ah, sige dali. Kini ako. Oops. Iyo. Oh. Ay, naman na ito. Saan? Sa tara na to. Pundador. Saan tara na no? Ito pila ni. Or Jilbis na lang ka main. Kamu? Isa. Tara na to. Jilbis. Tara na si Jilbis. Hari dito. Kapihat. Wala man. Impilite. Carlo. Contador. Pero, ang tara to. Puro Contador. Pila. Pila na. Pila ni. Ang tara to. Tapos mahal kayo. Nari po tayo, no? Diyan na lang. Jilbis na lang man. Kinali Jilbis na lang diyan. Ayun na. Light ra kay na. Hindi maka. Oh. Akin ni oh. Ha? Kini. Oh. Oh. Isa. Ortan duway na lang. Uy. Mas lami ni. Gimingaw na ko mga kabaro no kay wala ni sa Davao likorban pagyapon Davao no. Kaya lang main. Emperador. Ay na di minom si Papa Giro yan. Kaya na. Mga kabaro no. Liog akong gipalit kay oh. Sige. Oh, tanggal lagay. Basket. Unya na si Ron Sounds oy. Basket. Ayan baro. Okay. Yeah, mga baro no. Kalami diri sa Surala. Wala kayo'y gitawag nagpositive diri ang mga kwaro no. COVID free ang Surala mga kwaro no. Ug sa karon mga kwaro. Uy. Alam mo di bagong gituko diri sa amen. Mga kwaro. Yamaha. Building na sa Yamaha mga kwaro no. Building sa Yamaha. Nako sa Binilibin mga kwaro no, Kanto Lake Cebu. Nya. Happy naman ako asawa mga kabaro ano niya. Uy. Soju. Ready work start. Sige. Pasay oras, bro. Lasinggo utso. Alasing kutsu. Uy. Yan mga kabaro, mo ni mga kabaro. Wala lang mga kabaro. Nada mga kabaro. Yamaha. Yan mga kabaro no. To Lake Cebu na siya nga dalan mga kabaro. Kaya di oh. To Lake Cebu. Dito bagi ka mga kabaro no. O gusto mo ato mga kabaro, pangatoy sunda lang akong vlog sa main channel mga kabaro no. Daghan kayong kapaguhan na sa Lake Cebu mga kabaro no.
Nya palayo na tawag baro no kung unsay Tando yun akong gipat mga baro kay grabe kamingaw na nakuha ni. Pila na? Bitan na. 107. Oo. 150 naman ang pesos ang pilitin tapos sa sa aring dalawa. 1 peso sa Ah. Ano rin? 1 pesos and 50 centavos. Ilan? 100. 110. Bakit 10 pesos na yun? Oh. Ano? Ay, salamat. Wag kasi Filipino. Ha? Okay. Bago lang eh. Kini na lang kayo. Ay, pila ni? Pila? Ha? One. Ay, May tag 34 kami pati. 34? Naka ka? Yung malaki na ito ba? Naka-icon? Kuha kayo. Tinguban ko lang pera pa man yun. Murag di siya safety. Province. Asa? Safety ako na ito ba? Ay, kapag nga. Kaya na lang. Boss. Gusto mo ba na yun? Tingnan natin. Pero, safety mo. Nangyari ka ba din sa Pera pa. Wala pa rin naman. Ay. Thank you. Thank you ah. Yan mga baro. Kapangisa. Maghihisa ko. Yan mga baro no. Ipangmingaw gilim nun mga baro no kay wala sa syudad pero na may tabo. Daghang salamat sa pagkuyog mga baro no. Papalit na ko diri sa 7-Eleven sa May Surala mga baro.